Gasa itibiyag. Ket ita, isagot mi kada kayo ti umuna a serye tayo itaalawas ana Pauluan. When Love is Blind. Dito'y drama tayo, Gasa itibiyag. Bagay, kaslasan aring murimuar ni Ami dita silig na. Saan nga rod lakay? Itay ko pa'y atuk-tuk-tukan, ngam di nakmat ilukatan itiri daw. Anya nga iti pamigsana, no saan amangan? Ay, day tulakit din alalaki ti sangsangitan na. Ay, na yun aya. Kasaritam ti anak mo, saan na nasaya at ikas tangar aramidan na? Saan arumbang sangsangitan na ti lalaki? Saan ang maikari na di alistar, kingkwana? Wan nga rod lakay, kinaado gamin ti agdat-daton idikan kwa na. Nuapay laang mat at ti babae raw tinapili na. Uy, anya ka din di mapaspasamak kan ka, friend. Madlaw ako mutkutong kamatan. Ha? Apay, aging nga ka di ita? Saan ka pa naka-move on iti dayjay a Lester? Ay, nagrigat lakit din ti ag-move on, friend. Nang rona no inay ayat mo itinapod no. Kalpasan ti amin, lukwan naklagayan. Ay, si kaman ngamin. Amumot a babaero dayjay a lalaki. Ngam no apay nga iso ti inaklon mo. Gapo ka dita gwapo? Ay, jak mo, friend. Jak amo no anya tinagustok kan kwa na. Basta ti masigurado, inayat kan impatag ko itinapod no. Sa anak anag kurang kan kwa na. Ala kat aklo nam latnan asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. There will be, ika nga. Isu a move on, Ami. Adan do ti ma'am amo manasaysaya at ti ugali na, ngam iso. Ami anak ko, saan ani Lester ti maikaribarakan ka? Isu alipata mo. Nana. Dayta ti ibagbagakan ka. Manipod ubing ka. Aging ka nagkulehyo ka. Honor student ka. Nalaing ka mat no maipapan iti academics. Ngam no maipapan iti ayat, apay akasta ka. Nanang, aklunak mat anak apoyak no may papankan ayat. Sipod pa'y, kat amok itibagit nga iso tibanag apagkapuyak. No pa'y kasta, aklo na blatan asaan ada kayo tinaikari iti tungkal maysa. Saan ko mga iso ti rason tapno saan ka amangan, wano sumadot ka amapan agtrabaho. Ha? Kas kinilister ti lalaki asaan arumbang at agisayangan. Tandaan am dayta, anak ko. Ay, talagang sakit ding awan gasat ko no may papankan ayat, friend. What? Anya laki din datang ibagbagang friend. You're very, very wrong. Ha? Nagbidtot ka iti dayta nga imbagam. Saan abod no dayta? Nakunak dayta. Gapot kastoy manan ti inaramid ni Jordan iti kanya. Tiim mo na akaayan ayat ko. No pa'y kasta. Saan mo kumapabasulan ti bagkim? No adaman dakim basol, isuda. Isuda ti maag, kaputa di daan mo nga ikan patag ti babaya kasken ka. Isu alipati mo ni daan mo minpinsan. They don't deserve your love. Napa-Inglesak manan at di na oras ako na. Ami, malaman na.
Di ka di pa agawit. Ag-overtime ka? Ha? Kwa, saan mat? Napigsa ngamin ti Tudo. Diyak mat nakaawit iti payong ko. Iso nga urayo kun asumardan. Kasta ka di. Kat umay kan ata, makigidtan kang kanyak. Ha? Umay kan. Sa anak mat nga gapapurang agawit. Itulog kaging gay balayo. Sure ka? Yes. Si kakid di man. Sa anak man nga agang-angaw. Nala, isagana mong tibag mo. Kamapantan. Kayam, sigod matasok-sukunan na kati boyfriend mo. Ha? Kasla jak mo tin makikita o may iji opisina. Kwa, sir. Kinapod nun na. Nag-break kami. Ha? Ne? Apa nga? Adda sa bali a babae itibiyag na. Iso asa anak ang nagpangadwaan ng i-break kan kwa na. Ay, una yan. Siyempre, jakmat kaya ti agbalin nga opsyon. Iso ang nasakit man para kanya. Ngam, I let him go. Siguro, mas naragsak ti biyag na iti sabali a babae kumpara kanya. Ngamin, saan naman nga aramidan day jay no awan ti kurang kanya? Awan ti kurang gan ka. Talaga lang anaranaam ti lalaki at dinaam mo. Ti mapnag iti maisa a babae. Bakit? Nakita mo ka rin ang itulod iti anak kay dinamin sang alda. Ha? Ay, adaya. Adalugan na. Diyan mo ila sinaludsurang kiniami. Ay, kasta ka day. Ay, tasaludsudak tuman. Amangan kit di ba't no nagsinubyan da kinilistar? Takit din si Jack ito lo. Ngam panagkurak. San anilister day jay? Ngamin, saan mo takas jay tilogan ni Lester? Kastaya. Nay, asino ngay nga taday jay? Jack nga rog amaw. Iso asikantong timang saludsong. Wan gayam anak ko. Asino jay bagbaga ni tatang mo anang itulod kan kay di namin san nga aldaw. Ha? Pag-arop ko nga ang mga nunilistar. Saan, nanang? Ni Sir Brian day jay. Anya kumamat aga po ngay nga agpaituludak pay laang kini Lester. Kat awan kami matan. Ay, lakit di Katrabahak ni Sir Brian, nanang. Iso mat tinagboluntaryo amang itulod kanya. Iso asaan akon anagkadkad na nakababain mo. Oy, friend! Hada ka di madmadlaw mo kini Sir Brian? Ha? Awan mat, apay ka di? Panag ko na. Something went wrong. Anya? Anyat kahit masawan? Kanayon ko nga minamatiliwan ang nakakita lata kini Ami. Anya? Kasta ka di? Ay, jak man lamat madlaw. Ngamin, jak mat sipsiputan ti gargaraw ni Sir Brian. Ita, tanay bagakan ka, paliwan to Ura kita sa bali ti panagkit-kita na iti gayam ta. Pangaldaw namin. Di ka di pa mapanmangan. Ha? Kwa, jakmat na napuutan ng ti oras. Sapay absent ni Bangla. Ni Marites mat, nasapa nag-out. At dan sa lakad na. Kasta ka di. Akit, umay ka na. Takitan ta mapanmangan. Kwa, saanin sir? Umuna kay latan. Ala, umay kakit din. Tapno at damot lakadwa ka mapanmangan. Kan, at damot lakadwam. Urahin ka. O sige, mabiit lang arod sir ha. Agsarami nga klabiit. Ay na, saanin.
Orasan ka nga, Sarming. Napintas ka lata. Anya? Da kayo talaga. Naangaw kayo. Siguro, umay kayo mat dito hidan niya. Ha? Kahit ko sawan, umay kayo dito amang-mangan. Kaduang tisigod akayan ayat mo. Saan, sir? Saan kami nga imimay kini Lester dito eh? Ngamin, nanginaunay ti menuda dito eh. Kasta ka rin. Kinapod nun ha? Da kayo laang tinangyak kanyak dito eh. No di inawis, diyak pa'y nakaunag dito a restaurant. Kasta ka din. Isa pagyamanak unay ti panangawis yung kanyak dito eh. Awan na nyaman na. Si kakit din mo. Mala. Mangan ka mangan. Tane. Madlaw ko kat medyo kimutong ka. Manipod nag-break kayo iti kain ayat mo. Ada nagkunakanyak. Nakita da kayo kano, hindi na minsan nagkuyog kayo kini Sir Brian. Sino tinagkunakan ka? Secret! Inawis na klaang anapan nag-lunch. Awan madakas na. Kan may sa katrabahuan tayo mati tao. Sa bagay. Sika, tila sasawam. Pamilyado di tao. Iso adi ka ang sasao iti kasta. Ang mga noad na makangag, narigatan. In fairness, sweet kayo man nagkuy-kuyog kayo. Hala na ito eh. Kunak, an nadamta pa nagsasaom. Kat, alangan kat di mat asungit-sungita kat saan ko mat a boyfriend. I'm just kidding. Sika talaga. Di ka mo tan maangaw. Ala, ilipas mo day tar aramidam, taggidan ta mapanmangan. Amangan awisan na kamanon ni Sir Brian. Ami? Oh, Cesar! Long time no see. Kumusta ka? Italamanin anak kita ka. Ayos lang. Agalang anak itay amang pansinkan ka. Kunak ngamin no saan asika. Ad da ngamin apimintas ka. Si kakit di man. Ayun gayam, iso ni Sir Brian, katrabahwak. Sir, ni Cesar, batchmate ko. Nice meeting you, Sir Brian. Kunaklaki din no iso ti boyfriend mo, Ami. Si kakit di man. Sika, aping agmay-may saka dito'y coffee shop. Gagangay ti single, Awan ka doon, Excuse me. Agurder ako ni ti kape. Urahin ka lang ni Jen ti bakante at table, Ami, ha? Sige, enjoy your coffee. Agkape kami mat. I-message kan tulangan iti messenger. Friends tamat iti Facebook. Rabi ngam awan pa lang ni Ame. Wan nga rod lakay. Aw-awagak ng di na mo't sungbatan ti awag ka. Ang mga nurimwarda manin ka lang iti gagahiyam na Kanayon mo tad, amarabyan day nga amay. Nakaturog tanton no sumangpot. Intun bigat, masapa man ang arumwar. Dak pa'y makasarita iti mabayag. Ay kauraya mabakal. Ang mga nupaawi din na dyan. Agyamanak iti panangitulod mo kanyak, Sir Brian. Ako na nyaman na. Uwing gaya. Sino niya kasarsarita mitay? Iya coffee shop. Sutor mo? Ay, saan, sir? Batchmate ko lang ni Cesar. Apay ka di? Awan. Nasa ludsod ko lang Nabayag namin asaan kami ang nagkita. Ijay Manila ang nagadal iti kolehiyo. Iso akas diti pa ng pansin mi itay iti tunggal maysa.
Okay. Sige sir, bumaba akon. Thank you manin iti pakape kan panang itulod. Ay, wow! Blooming mo na ngayon, Ha? Panagkunakit naka-move on kamatan na niya. Ngamin, makais-isam kamatan. Kan, mayatan na kiti matam. Blooming. Sika talaga. Tila ibagbagam ako na. Adan samad ngamin boyfriend mo. Di mo lang may bagbaga kada kami kini Marites. Ha? Ay, kuha. Kasano ko mga adda? Adda ka di nakita? Ay sus, manangipapan ka talaga. Ay, kung naglagid din na boyfriend mo ni Sir Brian. Hala, boyfriend? Pamilyado di tao. Boyfriend ko namkit din. Ay, nami. Jack malagsaon. Basta, iba ka amumat ka na kami, no bilang laang, tapno amumimat akin ni Marites. Ni Cesar ti umawawag. Anya nga tati ibagana. Hello? Kumusta? Ayos lang. Sika, kumusta? Ayos laang. Kas iti sigod, napintas lata. Angaw ko laang. Si kakit dimat. Adaak pa'y laang dito trabaho. Nakaawag ka man? Awisan ka kung mga agdi na rin dun malam. No, ayos lang kan ka. Ha? Amok mat nga awan boyfriend mo. Awan agungan. Isong amok apat ka na. Sika talaga. Alakit Tapno maramanak man mati sweldo ti pulis. No anya nga tatiraman na. Sika talaga. At pumimpintas ka no agang angaw ka. Kastaya, agang angawak lat tangaruda na kanayon Tapno kanayon akmat anapintas. Sige. Sukunan ka rita pagtrap-trabaho amin tun malam. Bye. Bye, Cesar. Asino di kinasaritam itay, Ami? Ay kwan, ni Cesar, ma'am. Batchmate ko. Nalagip nakmat nga awisan nga ag-dinner. Amum ka di. Itay madama akasarsaritam. Nagmaditikita ni Brian kan ka. Apay nga ta. Ma'am? Nakadkadlaw nagmaditirik na amakang kangag iti saritaan nyo itay. Saan mat siguro, ma'am? Kan may awan mat ti makagapo, tapno ag sakit tinakam na. Apay, awan ka di pa'y tinaibagbaganakan ka? Awan mat, ma'am. Anya ka di deta. Ay na, nakadkadlaw ngamin nga iti pa'y laang, at da pa naggusto na kan ka. Ha? Ni Sir Brian, ma'am? Wen, ay na, amok dagita. Oray saan na nga ibaga, amok. Madlaw ko ngamin kadagiti gargaraw na. Anya? Oh, at iti menuda. Sikan ti agorder iti foods. Orderan ti kayat mo, siyak ti makam mo. Ay na, Cesar. Nagnginamutan ti menuda dito a restaurant. Mabalin mo't nga iti mas nalaklak at tinapanan ka. Ayos laeng. Maminsan lat makatawan da ito eh. Iso agundawayan tan Sa bagay mo't kit di Ala, agorder kan. No anya ti foods mo, isumaten kanyak. Oh, ada umaw-awag kan ka. Amang ano tinaganak mo. Ala, sung batam. Saan mo't aninanang? New number man. Ay, mabit lang Hello? Hello, Ami? Sir Brian? Nakaawag kayo? Kumusta ka? Nakaawig ka din? Intulod na ka di dyan ang awis ka rin ka, ngagdinan. Agananad ka, ha? Uray batchmate mo. Saan ka kumalata basta talag? Ay, kwa.
Adda kami pa ilaang dito restaurant, sir. O sige, enjoy. I-message na kung nakaawit ka, ha? Ingat. Bye. Sige, sir. Bye. Oh, why so sad? Adan sakit iparikot mo, adi mo maibaga kanyak, friend. Awan man, friend. Talaga amad madila ti aldaw ko. Nadlaw ko ngamin itay. Uray ni Sir Brian saan nagtagtagari. Ah? Kasta ka di? Hay, jak maawatan ni Sir Brian. Kilaat ngamin nga imawag kanyak idikalman. Jak pa'y amuno asino tinangalaan na iti cellphone number ko. Ha? Kat, anya ko na ngay? Jak mo. Ala ibagam ngamin kanyak. Hay, ibagak to. Saan pa'y nga ita? Nabasak ti message yu kanyak itay, sir. Adan sa ibagayo kanyak. Ha? Ko. Ada ka di pa panam kalpasan ti trabaho tayo? Awan mat, sir. Apay ka di. Mabaling ka din nga awisan ka mat ama pa nag-dinner? Ha? Ijay kung tungay bagay ko nakaibakan ka. Ha? Mapasalak man kada kayo. Anya ka di date na? Ibagak tulatan. Awan nga, pasensya ako man idrabi, ha? Mapapay nga imawagakan ka. Sinigurado ko lang nung nakaawit ka nung saan pa. Awan day, sir. Ayos lang. Agyaman ako kasta, Ami. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di yuliwaya na denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaunwan. When love is blind. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami. Itingkay panang tarabay.